Praise the Lord, mayong buntag sa tanan. Isa na pud ka pribilehiyo alang kanako sa pag-share sa pulong sa tong buhing nga Dios. O andam na mo? Ato ta sa tong church declaration. Praise God. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O di kita magalangan igsoon ato ta sa ato foundation text. Kuha na to gikan sa Galatians chapter 6 verse 9. Ang pulong sa Dios nagaingon, busa dili kita angay pulan sa pagbuhat og maayo. Kay kun magpadayon kita, mabuhat, moabot gayon ang panahon nga madawat nato ang ganti. Amen. Ang Dios magapanalangin sa ihang pulong. Okay, sa panahon karon mga igsoon, makita nato kung unsa nakalisod ang kalibutan. Makita nato unsa kagrabe ang krisis sa kalibutan mga igsoon. Ingon ang pulong sa Dios, dili nato undangon ang pagbuhat sa maayo, pagtabang sa itong mga kaigsuonan, atong padayonon ang mga buluhaton nga gipadala ni Kristo, atong padayonon ang mga buluhaton nga gibuhat sa mga apostoles o kaapostol Pablo, o atong padayonon igsoon tungod kay ang tanan saad sa Ginoo adunay ganti. O karon kabuntagon mga igsoon, dadun ko kamo sa tima nga gipadayag sa balang espiritu nga hikanako. Ngayang ginaingon, ayaw pag-undang, padayon kayong Dios nagauban. Praise God. Mga igsoon, unsa man ang dili nato undangan ug atong padayonon. Kung tanaw ni mong Biblia igsoon, daghan mga butang nga ginaingon ng pulong sa Dios. Dili ta mo undang sa pagbuhat og maayo sa atong mga kaigsuonan. Dili ta mo undang sa pagtabang sa itong mga kaigsuonan. Iyon sa igsoon sa Galatians chapter 6 verse 9, siya busap kung may kahigayunan, dili nato palabyon ang pagbuhat og maayo ngadto sa tanang mga tao, ug labi na gayud sa atong mga igsoon sa pagtuo. Praise God. Ngano man igsoon, sa panahon sa krisis karon igsoon, ang pulong sa Dios nagadasig kanato nga magtinabangay ta. Mag-ubanay ta, mag-amumahay ta, mag-unungay ta. Kaya nga naman, isa ta ka pamilya sa tong buhi nga Dios. Dili siya gusto nga ang iya mga katauhan magutman, dili siya gusto ang mga tao nagpalibot kanimo magutman. Gusto niya nga maamuma nato o matabangan nato ang mga tao nga nagkinahanglan mga igsoon. Amen? Munang kagustuhan sa tong buhi nga Dios. Ikaduha, padayonon nato pagpasiga ang atong pagkasuga. Ikaw igsoon nga nakadawat kay Kristo, ikaw nga nakadawat sa maayong balita, nakadawat sa grasya sa Dios, ikaw ang suga sa kalibutan igsoon. Ikaw ang nagdanag sa kangit-ngit sa kalibutan. Ikaw ang nagahatag og kahayag tungod kay ikaw ang gibilinan sa kahayag gikan kang Kristo igsoon. Kung imong basahon ang Matthew chapter 5 verse 16, ingon siya diha, mausab kini ang inyong buhaton. Pasigahan ninyo ang inyong suga ngadto sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong mga binuhatan ug daigon nila ang inyong amahan sa langit. Insya pasigaha ang inyong suga. Padayon na pagpasiga ang inyong mga suga. Pinaagi sa mga maayong binuhatan na igsoon aron daigon nila ang Dios. Sa diha nga makita sa mga tao nga nagpalibot ninyo igsoon kung unsa ka maayo ang Dios. Makita sa mga tao nga gibless mo sa Ginoo mahimong panalangin ngadto sa uban igsoon. Ang tao nga nakakita niini igsoon makadaig sa atong buhi nga Dios. Makasimba sa atong buhi nga Dios. Makaila siya kung unsa ka maayo ang Dios nga inyong gialagaran tungod kay kamo nagpagamit sa atong buhi nga Dios, tungod ka ang suga nga naa kaninyo inyong gipasiga pinaagi sa inyong mga maayong binuhatan. Amen. Dili malimot mo tabang sa itong mga higala igsoon sa mga nagkinahanglan. Dili ta kailangan igsoon nga dili ta malimot sa pagtabang sa uban. Ug sa atong kinahanglan, atong kailangan ang balang espiritu mo'y magagiya sa ato igsoon. Kay ingon ang pulong sa Ginoo ang Matthew chapter 27 verse 10, ingon siya, ayaw kalimti ang imong higala o ang higala sa imong amahan. O kun anaa ka sa kalisod, ayaw na pangayo tabang sa imong igsoon nga tuwa sa layo.
Ngayon sa igsoon, sa diha nga nagkinahanglan ni mo higala igsoon, ayaw kalimti, tabangi siya. Giya ko ni siya. Buhati ug maayo ang ihang kinabuhi o ang higala sa imong amahan. Kaya naman, sa diha nga kung ikaw magkinahanglan, mas dali nimo maduulan ang imong silingan kaysa imong igsuon nga lasa layo. Igsuon siya. Ug kung anaa ka sa kalisod, ayon na pangaytabang sa imong igsuon nga atwa sa layo. Ang suod nga isig kaingon mas maayo pa kaysa igsuon nga atwa sa layo. Kanang nasa palibot nimo igsuon, ayaw pag-undang buhat og maayo ngadto kanila kaysa diha nga ang panahon mo abot nga ikaw ang magkinahanglan kanila mutabang usab sila diha kanimo. Kay nimo igsuon nga naa sa layo, maglisod kag pangayog tabang kung naa sila sa layo. Apan ang nagtao nga nagpalibot kanimo nga imong gibuhatan og maayo igsuon, maulaw po na sila nga dili sila motabang sa imo kung ikaw magkinahanglan, kung anhaa sila sa man provision. Amen. Ingon ang Dios, ayaw kalimot sa imong higala. Tabangi siya, pagbuhat og maayo ngadto kaniya. Ang pulong sa Dios nagadasi kanato ana. Praise God. Ikatulo, padayunon nato ang gibuhat ni Kristo, ang pagwali sa maayong balita igsoon. Ang Matthew chapter 28 verse 18 to 20 ingon siya diha, miduol si Jesus kanila og mingon, gihatag kanako ang tanang gahom sa pagtumala sa langit ug sa yuta. Busa adtuin ninyo ang mga katawhan sa tanang dapit, ug himuan ninyo sila nga ako mga tinun-an. Bautismuhin ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong isugo kaninyo. Hinumdumin ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang sugos ni Ginoong Hesukristo igsoon nga atong atuon ang mga katawhan sa tanang suok sa kalibutan, ato silang walihan mahitungod sa maayong balita ug ato silang bautismuhan pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tugluan nato sila sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios ug ingon siya hinumdumi nga ang Dios magauban kanimo bisan asa ka igsoon, bisan asa ka moadto, bisan unsa nga makatalagman imo magyan igsoon, dili ka pasagdaan sa Ginoo. Siya mag-uban kaniya mo, siya magagiya kanimo, siya magahatag kanimo gahom, siya magahatag kanimo authority, siya magaproteksyon kanimo, makig-uban kanimo, magapanalangin kanimo sa tanan nimong pagkinahanglan. Amen. Mo na ang atong Dios. Kung siya mosugo igsoon, dili kaniya babayaan, dili kaniya talikdan, kung dili gamhan kaniya, katagan kaniya kusog. Amen. Og unsa pa man, ang gibuhat ni Kristo samtang naa siya diri sa kalibutan igsoon, daghan siya mga milagro. Gipang-ayon niya mga masakiton, gipapahawa niya ang mga gidemon possess, tanan gipang panalanginan niya, wala siya gitalikdan, ihatanan gikuha o gihatanan giayo o gipanalanginan ang mga nagkinahanglan kaniya igsoon. In John chapter 14, kung ikaw igsoon nagatuo ka nga mabuhat nimo, mapadayon nimo ang gibuhat ni Kristo din sa cross, kung nagatuo ka na igsoon, imo nang mabuhat. Kay ingon siya in John 14 verse 12, ingon siya, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga ang nagatuo kanako magbuhat usab sa akong gibuhat, ug mas labaw pagayod ang iyang buhaton tungod kay mobalik na ako sa Amahan. Kung ikaw igsoon nagatuo ka nga ang Dios nga nagpadala kanimo nagbuhat og mga milagro ug nagatuo ka makabuhat kag milagro, makaayo ka mga sakiton pinagi sa paglay sa imong kamot ngadto sa mga sakiton, mahitabo na igsoon kung imong gituohan nga mahitabo sa imong kinabuhi, mahitabo gyud igsoon. Kung imong gituohan nga bisan unsay mahitabo dinhi sa kalibutan, dili makadulot kanimo, dili na modulot sa imong igsoon. Amen. Muna ang mga milagro nga imong ma-experience, imong madawat samtang naa kaning kalibutan na pinaagi sa imong pagtuo, pagsalig sa gibuhat ni Kristo para sa imong kinabuhi. Amen? Ikaw pa, padayunon nato ang giwali nga maayong balita ni Apostol Pablo. In Roma chapter 1 verse 16, ingon siya, dili nako ikaulaw ang pagsangyaw sa maayong balita. Praise God. Dili ikaulaw ni Apostol Pablo ang pagsangyaw sa maayong balita. Kay mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo, una sa mga Hudiyo ug sunod sa mga dili Hudiyo. Ang maayong balita nga ginawali ni Apostol Pablo igsoon mao'y magahatag og gahom sa kaluwasan alang sa mga tao nga nagatuo diha kang Kristo. Sa Mahudiyo ka man o dili ka Hudiyo, kung nagatuo ka sa maayong balita nga gitudlo ni Apostol Pablo, pinaagi sa balang Espiritu igsoon, mao'y magahatag kanimo kagawasan, mao'y magahatag kanimo
kadaugan, mo to'y magahatag kanimo kaluwasan igsoon. Apan ang sa uban mga tao igsoon, kini nga pagtulunan nga mayong balita nga giwali ni Apostol Pablo, binuang lang alang kanila. Kung imong basahon ang 1 Corinthians 1 verse 18, ingon siya, alang sa mga taong nangawala, ang pagtulunan mahitungod sa kamatayon ni Kristo sa cross binuang lang. Apan kanatong nangaluwas kini gahom sa Dios. Ngayon nung nahimong binuang ang maayong balita mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross igsoon. Tungod kay pinaagi lang sa pagtuo. Mutuo ka, maluwas ka. Diba? Binuang alang kanila igsoon. Apan alang kanimo nga nagatuo ka sa finished work ni Jesus, nagatuo ka sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, nagatuo ka sa mayong balita mahitungod sa iyang gibuhat dito sa cross, alang kanimo o kanako, mao nay nagahatag kanimo og gahom, mao nay nagahatag kanimo kaluwasan igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Kung imong tan-awon diri sa pulong sa Ginoo igsoon, ang mga tao nga dili mo dawat sa pagtulunan ni Apostol Pablo o ang mga tao nga dili mo dawat sa pagtulunan mahitungod sa balang espiritu igsoon is kadtong mga wala nagbaton sa balang espiritu. Mao nay dili mo dawat tungod kay ang ebanghelyo nga gitudlo ni Apostol Pablo igsoon, kailangan nato ang balaang espiritu aron makasabot ta igsoon kung unsa ang kamatuoran, kung unsa ang kagustuhan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung imong basahon ang 1 Corinthians 2 verse 14, ingon siya, apan ang tao nga wala kaniya ang espiritu sa Dios, dili mo dawat sa mga pagtulunan nga gikan sa espiritu. Tungod kay alang kaniya binuang lang kini, o dili niya kini masabtan tungod kay ang espiritu lang gayud sa Dios, mao ang makatabang kaniya sa pagsabot niini. Muna igsoon, kini nga pagtulunan o kini nga maayong balita nga ginawali ni Apostol Pablo igsoon is kailangan nato ang balaang espiritu nga mo'y magagiya o magagahom sa tong kinabuhi aron kita makasabot kung unsa ang tinuod nga pagtulunan, kung unsa ang tinuod nga maayong balita, kung unsa ang tinuod nga mga pulong sa Dios nga iyang ipaabot sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Kailangan nimo ang balaang espiritu. Praise God. Hallelujah. Ingon ang Romans chapter 16 verse 25, daygon ta ang Dios nga makapalig-on kaninyo sumala sa mayong balita mahitungod kang Hesukristo nga akong giwali kaninyo. Ang maayong balita dugay na nga gitago. Mao kini ang maayong balita igsoon sukad pa sa panahon ni Adan ni Iba, hantod sa panahon ni Abraham kang Moses, sa tanan nato mga katigulangan hantod sa panahon nga niabot si Jesus igsoon. Mao kini ang tinago, ang mahitungod kang Kristo, ang mahitungod sa maayong balita nga si Kristo maabot aron paghatag og kaluwasan alang sa tanan nga nagatuo igsoon. In Ephesians chapter 3 verse 4 to 9, ingon siya, kung basahon ninyo nga akong gisulat, masayran ninyo nga nasabtan ko gayud ang plano sa Dios alang kaninyo pinaagi kang Kristo. Kaniadto wala ibutiyag sa Dios ngadto sa mga tao ang bahay ni ini nga plano, apan karon gipadayag na niya sa iyang mga apostoles o mga propeta pinaagi sa Espiritu Santo ug mao kini ang iyang plano nga pinaagi sa maayong balita bahin kang Kristo ang mga dili Hudiyo mahimo mga manununod sa mga saad sa Dios uban sa mga Hudiyo, ug mahimo silang sakop sa usa ka lawas tungod kay sila anaa na usab kang Kristo Jesus. Tungod sa gasa sa Dios ug pinaagi sa iyang gahom, nahimo akong magsasangyaw sa maayong balita. Ako ang labing ubos sa tanang mga katauhan sa Dios. Apan gihatagan ako sa Dios og pribilehiyo sa pagsangyaw sa mga Hudiyo sa maayong balita mahitungod sa dili matugkad nga panalangin nga gikan kang Kristo. Verse 9, ang Dios nga nagmugna sa tanang mga butang wala magsukilon kang bisan kinsa kun unsa ang iyang tinago nga plano. Apan karon gisugo niya ako sa pagpadayag sa tanan kun sa unsa nga papaagi niya gituman kadto nga mga plano. Ang maayong balita igsoon nga gitago sa Dios kaniadto pa hangtod sa panahon ni Kristo, hangtod sa panahon sa mga apostoles nga ikaw ug ako mahimong matawag sa Dios tungod sa iyang grasya, tungod sa mayong balita nga pinaagi kang Kristo, ikaw ug ako maluwas igsoon. Ikaw ug ako magkahiusa diha sa kamot sa Dios, magkahiusa sa pagkaig sa tunghoy nga Dios nga wala na unyay ilhon nga Hudiyo ka man or hintil,
Tungod kay kung ikaw hintil nagatuo ka sa Dios, nagatuo ka sa gibuhat ni Kristo dito sa cross igsoon, isa ka sa pamilya sa Dios. Amen. Dili kaniya biyaan, dili kaniya talikdan igsoon. Mao na ang plano sa Ginoo igsoon, mao na ang ihang kabubuton nga ihang gitago kaniya adto pa ug iyang gipadayag sa iyang mga apostoles karon ug sa iyang mga propeta pinaagi sa balaang espiritu nga maoy nagapahinumdum kanimo ug kanako igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Gining tinago nga pulong sa Ginoo igsoon, iyahaning gibutyag kanato karon. Praise God. Kung imo tanawon ang Colossus chapter 1 verse 26, ang iyang pulong mao ang iyang tinago nga plano nga wala niya isugilon kaniadto. Apan karon gibutyag na niya kanato nga iyang katawhan kinsa man nga pulong si Kristo igsoon. Kay in John chapter 1 verse 1, ang siya ang pulong uban sa Dios. Sa sinugdan ang pulong ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios mao kana si Kristo igsoon. Mao kana ang iyang pulong nga tinago ug iyang gipadayagganihi kanato karon ug iyang gibutyag sa mga katawhan nga sa atong panahon karon igsoon nga mga katawhan. Gibutyag niya ang mga kamatuoran, ang kagawasan sa tao, ang kaluwasan sa tao, ang mga pamaagi igsoon kung unsa ang pagluwas ang tao. O mao kini ang maghatag kanatog kamatuoran, maghatag kanatog kagawasan igsoon. Ang kamatuoran nga gihatag ni Kristo, ang kagawasan nga gihatag ni Kristo igsoon sa atuang kinabuhi nga pinaagi sa iyang gibuhat sa cross, kita makagroon og kagawasan igsoon. Ang kagawasan igsoon wala nagakondena sa ato, nay kasiguruhan. In John chapter 8 verse 32 siya, masayra ninyo ang kamatuoran ug ang kamatuoran mao ang maghatag kaninyo og kagawasan. Sa inyong kinabuhi karon igsoon, kung nakabalo mo sa kamatuoran, mao nay tinuod nga maghatag sa inyong kagawasan. Pangutan-on ti kay igsoon, kanang imong giilang nga kamatuoran nga imong nahibalan, nagahatag ba kanimo og tinuod nga kagawasan? Praise God. Pangutan ada imong kagalingon igsoon, kanang imong ginasunod karon, kanang imong nailhan nga nagtuo ka mo una ni ang kamatuoran, diri ko magpabilin kay mao ni ang maghatag sa ako kagawasan. Tan-awa daw, huna-hunaa daw, timbang-timbanga daw. Kung naghatag ba gyud sa imong tinuod nga kagawasan igsoon. Praise God. Kay ang tinuod nga kagawasan mga igsoon, naghatag og kasiguruhan sa isa ka tawo ug wala nagayoy makahasol kaniya mahitungod sa iyang kaluwasan. Walay pagduha-duha, sigurado na gayud ang iyang kaluwasan tungod sa gibuhat ni Kristo. Mauna ang tinuod nga kagawasan igsoon. Kung naa pa kay pagduha-duha sa imong kaugalingon, wala pa kay kasiguruhan sa imong kinabuhi karon igsoon, dili na mo'y tinuod nga kagawasan. Dili na mo'y tinuod nga kamatuoran nga imong nibalan igsoon. Kay ang tinuod nga kamatuoran igsoon, dili na mag-condemn sa imuha, dili na maghatag sa imong problema, dili na ka makaingon ba nga unsa ka Lord, maluwas ka ko kung mobalik ka karon? Murag dili pa man Lord, kay dili man jud ko angayan. Sa tinuod lang dili jud ka angayan igsoon. Pero tungod sa kamatuoran nga gipadayag sa Ginoo sa imong kinabuhi nga pinaagi sa iyang grasya ug tungod sa imong pagtuo na luwas ka igsoon, makabaton kag kaluwasan. Mao na ang tinuod ka kaluwasan igsoon nga gihatag sa ino. Mao na ang tinuod nga kagawasan igsoon nga iyang gihatag sa imuha. Paghatag sa imuha kasiguruhan sa imong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Unsang klase sa mayong balita o ebanghelyo ang ginatudlo ni Apostol Pablo? Dinhi sa kalibutan igsoon, daghan ang giila nga maayong balita o ebanghelyo sa kadaghanan karon. Ug mausab ang ilang ginasunod. Pero sila kabalo nga luyo ni anang tanan kalaglagan diay. Praise God. Unsa ba ang ginatudlo ni Apostol Pablo? Kung imong tan-awon ang Acts chapter 20 verse 24, yan siya ang pulong sa Dios. Apan bisan unsa ang mahitabo kanako, dili ko iksapayan basta mahuman ko lamang ang buluhaton nga gihatag kanako ni Ginoong Hesus. Nga mao ang pagwali sa maayong balita mahitungod sa grasya sa Dios. Wala giiksapayan ni Apostol Pablo unsay mahitabo sa iyang kinabuhi igsoon. Ang iyahang gibuhat igsoon is ang pagwali sa maayong balita mahitungod sa grasya sa Ginoo. Wala niya iksapayan bisag unsay mahitabo sa iyang kinabuhi. Ang iyang ginahunahuna igsoon nga mahuman niya ang iyang katungdanan nga mawali niya ang maayong balita mahitungod sa grasya sa Dios igsoon. Mao day na ang maayong balita nga ginawali ni Apostol Pablo. Mao day na ang ebanghelyo nga ginawali ni Apostol Pablo igsoon. Maayong balita mahitungod sa grasya sa Dios. Mao day na ang atong padayonon igsoon sa unsaman
pagwali karon sa karon nga mga panahon. Mao na ang padayunon nato, ubuhaton nato nga mapadayon ang Ibanghilyo mahitungod sa grasya sa atong buhi nga Dios. Kay mao na ang makahatag og kagawasan, mao na ang makahatag og tinuod nga kaluwasan sa mga tao nga nagatuo ni ana igsoon. In Ephesians chapter 2 verse 4 to 5 ingon siya, apan maluluyon gayud ang Dios ug dako ang iyang paghigugma kanato. Bisan patay kita sa iyang atubangan tungod sa atong mga sala, gibuhi niya kita uban kang Kristo. Busa pinaagi sa grasya sa Dios na luwas kita. Pinaagi sa grasya sa Dios igsoon, ikaw ug ako naluwas ka ug tungod sa imong pagtuo. Hallelujah. Praise God. Nganong gibuhat man ni Kristo igsoon ang kaluwasan iyang gihatag pinaagi lang sa pagtuo. Aron ikaw ug ako igsoon dili ka makapanghambog. Dili ka makapasigarbo. Kung imong tan-awon ang Ephesians chapter 2 verse 8 to 10 ingon siya, kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Hesukristo. Kini gasa gikan sa Dios ug dili pinasikad sa inyong mga binuhatan. Busa wala gayoy makapasigarbo. Kining tanan igsoon gibuhat sa Ginoo, pinaagi sa iyang grasya ang kaluwasan nimo, pinaagi sa iyang grasya ug tungod sa imong pagtuo kang Kristo igsoon, aron ikaw ug ako dili ka kapasigarbo. Dili ka makapanghambog na tungod sa imong pagkamaayo, tungod sa daghan imong natabangan, imong kwarta na hurutan sa pagtabang sa uban. Dili di igsoon, tungod sa grasya sa Dios ikaw naluwas, aron dili ka makapanghambog, dili ka makapasigarbo sa kaluwasan nga imong naangkon. Ug kanang tanan igsoon tungod lang na sa grasya sa Dios. Gibuhat kita sa Dios. Ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi, aron mahimo nato ang maayong mga buhat. Giluwas kay sa Ginoo igsoon pinaagi sa grasya, aron dili ka kapanghambog. Gipili ka sa Dios igsoon o gihatagan kag bag-o nga kinabuhi diha ni Kristo naman, aron mahimo nimo ang maayo nga mga buhat nga giandam na nga sukad pa kaniadto mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. Ingon siya kaganina, dili ta muundang sa pagbuhat og maayo. Ano man igsoon, ang pagbuhat og maayo ug ang pagpadayon sa mga buluhaton sa Ginoo igsoon, giplano ng daan day sa Ginoo. Gipili ka sa Ginoo kay sukad pa kaniadto giplano na sa Dios nga kining tanan mo ay atong pagabuhaton, ang pagbuhat og maayo ug ang pagpadayon sa buluhaton sa atong buhing Ginoong Hesus. Amen. Kining tanan igsoon dili ni nato kaya kung kita-kita lang. Kailangan nato ang giya sa balang espiritu. Ingon siya kaganina sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14, ba kita ninyo nga dili ni masabtan nga pagtulunan sa mga tao nga wala nagbutan sa balang espiritu. Una, kailangan nato ang giya sa balang espiritu igsoon. Kailangan nato ang tabang sa balang espiritu. Tungod kay siya ang nakabalo sa tanan. Siya ang magtudlo sa atoa sa tanan, magpahinumdum sa atoa kung unsa ang angay natong buhaton, kung unsa ang kagustuhan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang balang espiritu rin igsoon ang makatabang sa atoa kung unsa ang tama. Dili ang tao, dili ang Google, internet, unsa pa diha. Dili igsoon. Dili ang mga professor, mga kuyaw na sa pagtuon, dili igsoon. Ang makatabang sa imuha nga makalahutay ka, makapadayon ka is ang balang espiritu lang. Ang makatabang sa imuha nga magmadaugon ka, magmalipayon ka, ang balang espiritu lang igsoon. Walay lain. Siya lang makatabang sa imuha. Muna, ang John chapter 14 verse 26 ingon siya, apan kun makagika na ako, ang magdalasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang. Siya ang magtudlo sa tuwa igsoon kung unsa ang kagustuhan sa Dios. Ug magpahinumdum kanyo sa tanan nga akong ginaingon kaninyo. Ang balang espiritu igsoon, siya ang kabalo sa tanan. Siya ang kabalo kung unsa ang kagustuhan sa Dios. Kung unsa ang giplano sa Dios sa imong kinabuhi, ang balang espiritu ang nakabaloan na. Ug siya ang magpahinumdum sa imo, siya ang maghatag sa imong gahom nga mabuhat nimo ang tanan. Siya ang magagiya kanimo, magtudlo kanimo unsa angay nimong buhaton. Mo na kailangan nato siya igsoon. Amen. Praise God. Kailangan nato atong buhi nga Dios sa atong kinabuhi. Praise God. Ayo imong tanahon, ang Biblia igsoon, ingon sila nga pinaagi sa ilang pagpaningkamot, namugiuban nga nagatuo nga pinaagi sa ilang pagpaningkamot, naluwas sila,
ipanalingin na sila sa Ginoo, or sa ba, tungod kay nabuhat nila ang tanan, kana igsoon nagtuo sila nga tungod sa ilang kakuyaw nahimo nila nang inana. Pero kabalo ka igsoon, ang tanan plano kabuton sa Dios. Wala sila kabalo nga tungod di ay sa balang espiritu mo nga mo'y nagagiya kanila, nabuhat nila ang tanan. O tungod kay ang Dios nagahatag og tinguha o katakos sa buhat sa ingon, mo nang nabuhat nila ang tanan igsoon. Mo dili ka nga manghambog kung unsa imong estado karon sa kinabuhi. Naghuna-huna ka nga tungod sa imong pagpaningkamot, dili tungod kay gi-bless ka. Ang blessing sa Ginoo na sa imo, ang panalangin sa Ginoo na sa imo, ang giya sa balang espiritu nasa imo igsoon. Mao na ang tinuod igsoon. Kay ang Philippians chapter 2 verse 13 ingon siya, kay ang Dios mao ang nagahatag kanato og tinguha ug katakos sa pagbuhat sa iyang kabuton. Mabuhat nimo ang tanan igsoon tungod kay ang Dios uban kanimo. Ang Dios nagagiya kanimo. Ang Dios nagapanalangin kanimo igsoon. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Dalahi ko ng Diyos sa iyang pagkamaayo sa tanan nga iyang gibuhat sa atong kinabuhi mga igsoon. Amen. Praise God. O tungod sa katakos nga gihatag o tungod sa tinguha nga gihatag sa Dios kanato igsoon, mabuhat nato ang pagsunod o pagtuman sa kabuton sa Dios igsoon. Mao nang makasunod ta sa kabuton sa Ginoo sa iyang kagustuhan sa atong kinabuhi kay naa ang balang espiritu. O ingon siya sa iyang pulong nga iyang gibutang sa atong kasing-kasing o sa atong hunahuna nga ikaw ug ako higala sa Dios. Ug ikaw ug ako pinili sa Ginoo. Ug ang iyang kabubuton ug iyang mga plano ug iyang mga kasuguan iyang gisulat sa imong kasing-kasing o sa imong hunahuna igsoon. Mao na ang Dios. Matingala ka lang, nganong nabuhat man to nako? Nganong nasunod man to nako? Tungod kay ang balang espiritu uban kanimo. Tungod kay ang Dios nga nagkuha kanimo gikan sa kainitnit, siya ang nagsulat sa imong kasing-kasing hunahuna sa mga kagustuhan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung imong tanaan ang Jeremiah chapter 31 verse 33, ingon siya, midugang pag-ingon ang Ginoo, ang bag-ong kasabutan nga akong himuon sa mga taga-Israel sa umaabot nga mga adlaw mao kini. Ibutang ko ang akong mga sugo sa ilang hunahuna o isulat ko kini sa ilang kasing-kasing. Mahimo silang akong Dios ug sila mahimong ang akong katawan. Mo din nato igsoon nga masunod nato ang kabubuton sa Dios. Tungod kay ang Dios ang magbutang sa atong kasing-kasing sa iyang kagustuhan, sa atong una-una o sa kabubuton niya sa atong kinabuhi. Siya ang mangitag pamaagi igsoon. Siya ang nagabuhat og bag-ong kasabutan para sa imong ug sa ako. Siya ang maghimo kanimong buutan, dili kita. Dili ikaw. Ang Dios igsoon. Ingon pagid siya Hebrews chapter 8 verse 10, ingon siya, mingon sa ang Ginoo, ang bag-o nga kasabutan nga akong ihatag sa mga Israel sa umaabot nga mga adlaw mao kini. Isilsil ko ang akong mga sugo sa ilang alimpatakan ug itisok ko kini sa ilang kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Praise God. Kanang tanan igsoon tungod na sa kagustuhan sa Ginoo. Dili na tungod sa imong pagpaningkamot. Nana ang Dios nga ang nagtawag kanato. Siya ang nagpili kanato aron butangan sa iyang mga sugo, aron makabaton sa iyang mga panalangin, aron maka-experience sa mga butang iyang giandam sa atong kinabuhi igsoon. Inana ang Dios nga atong ang nagkuha kanato gikan sa kangitngit. Siya makagagahom, mahigugmaon, maamumahon nga Dios. Masunod nato ang tanan kay gipili ta sa Dios. Gihimo kang higala sa Dios igsoon. In John chapter 15 verse 15 to 16 ingon siya, dili ko kamo tawgon nga mga sulugoon. Kaya ang sulugoon wala masayod kung unsa ang gibuhat sa iyang agalon. Tagon ko na kamo karon nga mga akong mga higala. Kay kung unsa ang akong nadungog gikan sa akong amahan, mausab ang akong isulti kaninyo. Kung unsa ang nahibal-an niya gikan sa amahan igsoon, wala ka ila sa Dios nga ihang sulugoon, kundi iya kang giila nga higala ni Kristo. Kaya naman ikaw ang gisultihan kung unsa ang kagustuhan sa Dios, kung unsa iyang nahibal-an, kung unsa ang iyang pagkamaayo sa imong kinabuhi igsoon, ikaw ang gistoryahan sa Dios. Muna matingala ka nga pagkanindot ba Lord nga always ko makiistorya sa imuha, kaya naman ang akong kinabuhi murag always malipayon pag ikaw akong kaistorya nga naman giila ka sa Ginoo igsoon nga higala.
giila ka ni Kristo nga iyahang gigala. Praise God. Hallelujah. In sa 16, dili kamo ang nagpili kanako, kun dili ako ang nagpili kaninyo. Gipili ko kamo aron manlakaw ug mamunga sa mga bunga nga mulungtad, aron nga bisan unsa ang inyong pangayoon sa amahan pinaagi sa akong ngalan, ihatag niya kaninyo. Praise God. Mao din na igsuon ang kagustuhan sa Ginoo. Mao na igsuon ang mga plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga panalanginan ta niya, ubanan ta niya, hatagan ta niya kusog. Amen. Praise God. Hallelujah. Sa karon nga panahon igsuon, makaingon ka nga lisod ang pagtabang sa uban. Ilabi na kung wala jud ka. Or insakto lang pud sa imong pamilya. Bisan pagani ang uban nga naay pundo, mahadlok pa mo tabang sa uban. Kay basin unya makulangan sila. Kay ilang gihuna-una nga kanus pa kaya mahuman niya panghitabo. Kining krisis o kanus pa ka makikita og tambal para ani nga klase sa sakit nga niabot sa kalibutan karon. Apan ang pulong sa Dios igsoon, kanunay nagadasig kanato sa pagbuhat ug maayos sa atong isikatao o sa pagpadayon sa mga buluhaton. Tungod kay ang Dios nagaandam og ganti alang kanato. Ang pagbuhat og maayo o pagtabang sa uban dili siya lalim kung wala ang giya sa balaang espiritu. Lisod ang pag-amuma sa imong isikatao sama sa imong kaugalingon. Kung wala ang Dios, nagahatag ka nato og tinguha o katakos sa pagbuhat sa ingon. Di ba? Amen? Lisod igsoon ang pagbuhat niya na. Kung wala ang giya o tabang sa Ginoo. Lisod igsoon. Ang atong kinabuhi karon dinhi sa kalibutan, mga igsoon, sa mata sa nagadagan. Yan saman, nagaapil ta sa lumba. Nagadagan ta sa lumba. Lumba sa pagbuhat og maayo. Kaya ang Dios nga nagpili kanato, nagaandam siya og kanti alang sa mga mananaog. Kitang tanan nga nakadawat kang Kristo igsoon gipili sa Dios aron makasinati ka kung unsa ka maayo, ka mahigugmaon, ka maamumahon ang atong buhi nga Dios. Ingon siya in 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 27 ano siya? Sa atong pagsunod sa Ginoo sama kita sa mga magdadagan sa lumba. Dili ba daghan man ang muapil apan usa lang kanila ang makadawat og ganti. Dinhi sa kalibutan igsoon kung naa magyay mga games na ay lumba sa dagan, daghan ang mga sumasalmot. Pero isa lang ang makadawat sa ganti. Isa, busa ayuhan ninyo ang inyong pagdagan aron makadawat kamo og ganti. Ang matag magdadagan nagabansay gayud og maayo inubanan og disiplina sa iyang kaugalingon aron makadawat siya ganti. Apan ang ganti nga iyang madawat lumalabay lamang. Kita nga mga tumutuo naningkamot usab sa atong pagpakilumba o pagtuo sa Ginoo aron makadawat og ganti. Apan ang ganti nga atong madawat dili gayud mawala. Mao kana nga kung sa akong pagalagad sa Ginoo diretso gayud ang akong pagdagan paingon sa daganan o kung sa buksing pa wala ako nagasumbag sa hangin. Busa kun adunay dili maayo nga panganduyon ang akong lawas gipaningkamutan ko gayud nga pugnan kini kay basin kun human ko matudloy ang uban ako pa unya ang dili makadawat og ganti gikan sa Dios. Praise God. Ingon si Apostol Pablo igsoon. Siya nagaapil sa lumba. Kita usab nagaapil sa lumba. Lumba sa pagbuhat ug maayo. Lumba sa pagsunod sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Dinhi sa kalibutan, isa lang ang makadawat sa ganti kung moapil ka og lumba sa dagan. Pero sa lumba sa dagan, sa pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios igsoon. Kung ikaw mulahutay hangtod sa finish line, makadawat ka og ganti nga gikan sa atong buhi nga Dios. Kung ikaw magapadayon, bisan ikaw maulahi, makadawat ka og ganti nga gikan sa atong buhi nga Dios. Ang ganti dinhi sa kalibutan igsoon mawala. Apan ang ganti nga gikan sa atong buhi nga Dios dili jud mawala. Kinabuhing walay katapusan ang giandam sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Makadawat ka ganti nga gikan sa atong buhi nga Dios igsoon. Muna ang pulong sa Ginoo igsoon nagadasig kanato sa kanunay nga dili nato undangon ang pagbuhat og maayo. Magpadayon kita sumala sa atong gibasa sa ganina sa Galatians chapter 6 verse 9. Magpadayon kita ay maabot ang panahon nga madawat gyud nato ang ganti. In Santiago sa Bigsoon
chapter 5 verse 7 to 8 ingon siya diha, mga igsoon, pag mapailubon kamo hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awan ninyo ang mga mag-uuma, mapailubon sila nga naghulat sa unang ulan. Pagkahuman nila og tanom, mapailubon gihapon sila sa paghulat sa mosunod nga ulan ug sa ilang abot. Busa pag mapailubon usab kamo, ayaw kamo pagpakawala sa paglaom, kay hapit na gayud mo balik umuabot ang Ginoo. Paubos lang igsoon, pailob kung unsa imong experience karon, pailob kung unsa imong gidaghanatan karon igsoon, pangayo ang tabang sa Ginoo, pagampo sa Ginoo igsoon, kay ang Dios hapit na mobalik. Ang iyahang saad sa imong igsoon, hapit na nimo maangkon. Ang finish line igsoon nga atong gipaningkamutan, hapit na moabot igsoon. Pailob lang, ang tusa, dagan sa lumba, sa way paglingi-lingi, dagan sa lumba sa pagbuhat sa maayo, nga walay ko kahadlok, nga pinaagi sa tabang sa Ginoo igsoon, pinaagi sa balang espiritu nga uban kanimo, ikaw magmadaogon igsoon, ikaw magmalahutayon, ikaw magmalampuson. Praise God. Kay ingon ang pulong sa Ginoo igsoon. In 1 Corinthians chapter 15 verse 58 ingon siya, busa mga hinugugma ko nga mga igsoon kang Kristo, pagpakalig-on kamo og dili gayud matarog sa inyong pagtuo. Kung unsa inyong gituohan igsoon, ayaw patarog, paglig-on, ayaw pagbiya kung unsa imong gituohan karon nga mao ang kamatuoran nga maghatag kanimo og tinuoray nga kagawasan igsoon. Pag makugihon kamo sa buluhaton nga gihatag kaninyo sa Ginoo, kay nasayod kamo nga may kapuslanan gayud ang inyong mga paghahago alang sa Ginoo. Kung unsa imong paghahago karon igsoon, padayon lang, kay ang panahon nagsingabot na, o kanang tanan nga imong paghahago igsoon, imong pagantos, naay kapuslanan, dili mahimong kawang alang sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Musa padayon, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka, pasalamati, pangayo ang tabang sa balang espiritu, pangayo ang katakos o tingaw ang ikan sa tunggoy nga Diyos nga iyang ginasaad ka na to. Amen? Praise God, mag-aampot sa pulong sa Diyos. Mahal mong langit nun, salamat ni ining matahong nga kabuntagon, salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong mga pulong nga sa kanunay nagapahinumdum ka namo, nga sa pagpadayon sa pagbuhat sa maayo, pagtabang sa mga kaigsuonan, even taliwala sa kalisod sa kalibutan karon. Kung kay amahan na kay ganti nga gisaad alang ka namo, ug mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa tanan nga mga butang nga magipial sa mga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus name we pray. Amen. Magapadayon ta sa atong buluhaton, ato ta sa ato ang communion. Kung nana ninyo ang bread atong iisa, o mag-aampo ta sa pangbuhing Diyos. Sa gabi nga gibudihan si Jesus, mikuha sa tinapay, ug nagpasalamat siya sa Dios, ug iya kining pikas-pikas, ug iya kining gihatag siya mga tinunan, ug miingon siya, kini nga bread nga nagsimbolo sa akong lawas nga nagsakripisyo alang kaninyo, antos alang sa inyong kabulahanan. Samtang kamo magkakaon niini, buhata kini alang sa paghandom kanako. Ganong Dios, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa grasya, salamat sa gasa sa imong anak nga si Ginoong Hesukristo na gibuhat niya ang tanan alang kanamo, alang sa among kadaugan, alang sa among kabulahanan. O salamat Ginoong Hesus sa imong pagkamaayo sa imong gibuhat sa among kinabuhi. Nga pinaagi sa imong mga labod, imong giantos dito sa krus sa Kalbaryo na mo'y nagahatag ka ng kaayuhan. Salamat nga nagpuyo ka nga wala kay balatian. Ingon ka sa imong pulong, as you are, so are we in this world. Nagpuyo ka nga malipayon, so are we in this world. Nagpuyo ka nga walay mga sakit mitakboy kanimo, so are we in this world. O salamat Lord Jesus sa imong pagkamaayo, sa imong gugma nga walay paglubad, imong ginabubo sa mga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen. Let us eat the bread. Ibayon natong kupa. Sa mga gabigin ko ni Jesus ang kupa, kung nagpasalamat siya sa Dios, ug iya kinihatag siya mga tinunan. Umingon siya, kini ang kupa nga simbolo sa akong dugo nga nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan.
Samtang kamo magiinom ni ini buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat sa imong hamiling nga dugong imong ibuhos alang kanamo. Pinagi sa imong habiling nga dugon kami napasaylo sa among mga sala. Gikan sa among pagkabata ug hangtod nga mobalik ka. Kay kausalan nimo ni gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo. Ug kabalumi nga imong gipasaylo. O salamat Lord Jesus sa imong hamiling nga dugo mo nga nag-cover kanamo even taliwala sa mga panghitabo sa kalibutan karon. Dili kami madutlan tungod kay we are covered by your precious blood. Lord Jesus, salamat nga diya sa imong hamiling nga dugo nanalaytay ay mga kaayuhan niya magiandam alang sa imong mga kanakan. Amo nang ma-enjoy in these last days. Amo nang madawat kung unsa imong plano ug kabuton sa imong mga kinabuhi. Lord Jesus, dalaygon ka sa walay katapusan. Always namong paghahandumon ay imong gibuhat dito sa cross Kalbaryo. Kay gibuhat nimo ang tanan alang sa among kaayuhan, alang sa among kabulahanan. Wala nimo igsabayan kung unsa ang kaulawan imong giantos dito sa cross. Tungod sa imong paghunahuna sa among kahimtang karon. Basta dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine. Hallelujah. Lord Jesus, thank you so much, Lord, for everything, God. In Jesus' name. Mga igsoon, salamat sa inyong pagsubaybay sa buluhaton. Salamat sa inyong panahon, inyong gigugol, inyong buluhaton. Salamat sa tanan. Ang Diyos magapanalangin ka ninyo. Bisag-asa mo, ang Diyos magauban ka ninyo. Ang mga nagkinahanglag pabor, pangayuan ninyo sa Ginoo. Ang kinahanglag proteksyon, pangayuan ninyo sa Ginoo. Ang kinahanglag panalangin, pangayuan ninyo sa Ginoo. Kaya ang Diyos nga nagtawag kaninyo, dili mo biya sa inyo, dili mo talikdan. Ubanan mo niya, tabangan mo niya. Magampo ta, Ama na mga langiton, salamat sa imong pagkamaayo, ining adlaw, salamat sa kadaugan, sa kalampusan, sa buluhaton. Salamat Lord sa mga katawhan, ikaw magapanalangin sa ilang source of income, ang sa ilang source of income karon Father. Lord, ikaw kabalo ka sa tanan Ginoo. Salamat ka magapanalangin, financial, physical, material, spiritual. Salamat Lord sa mga katawhan. Ikaw makig-uban Lord. Ang among mga frontliners Lord, sa mga presidente, sa tanang pamilya sa inyong covenant in Christ, sa mga pamilya Father, sa mga loved ones. Salamat Ginoo ang divine protection, mga panalangin Lord, mo ibubo kanila ang kusog, mahimpang lawas, provision, financial, physical, material, spiritual God. Salamat Lord sa mga pagkamaayo sa lamang kinabuhi. Now, the God Himself and our Father and our Lord Jesus Christ direct our way unto you, and the Lord make you to increase and abound in love one toward another and toward all men, even as we do toward you, to the end He may establish your heart unblameable in holiness before God. Even our Father at the coming of our Lord Jesus Christ with all His saints, now the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that you may abound in hope through the power of the Holy Ghost. The Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve thy soul. The Lord shall preserve thy going out and thy coming in. Thank you, Lord, for everything, God, from this time forth and even forevermore. Now unto Him that is able to keep you from falling, and to present you faultless before the presence of His glory with exceeding joy, to the only wise God, our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and forever. Amen. Okay, amen. God bless you all. O sa sunod yung panahon, salamat sa tanan. Bye-bye. God bless.